Labo, lakaw sa pula ba? Asa ka adto sa kas opisina nimo sa tong itana na pod. Dili, uy, na ako lakaw. Uy, kay kanang ako atong susihon tong luna na to ba? Bitaw lakaw nimo bitaw nga. Sus kining mga nga nilawasan no mo gihilig kay kanang nga tungit. Sige lingkod mo nang namilbil nagmayo. Sige pa makagyaw-yaw din ha. Oy, nga di ba ko moadto? Pabayang ka kapalit bugas akong kwarta nga sweldo imong gihurot sa sugal hap. Wala oy. Bitaw. Magapit daw pa itong bugas, moadto na ko. Oh, bantay bitaw. Yakti ni kasawa tag sugarol kay dako. Sus. Tanan sweldo na ko wala ko ganay trabaho. Iyang kwarta iya, akong kwarta iya. Sana man babayaran ng mga asawa. No. Kamahay ang minyo. Pwede magminyo. Laaya ba ni? Way tong suron ay. Hey, hoy, bing urut tani mo oy. Nimbayad na sinisan nimo? Wala pa oy. Mga tulang kata maningil ta kay dako pa itong call nako. May pato na to na maningil ta na. Kani na. Porta oy. Tara. Tiri. Sama ba? Ayo. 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 Oh, ano man? Ikisulti. Nasa Nisa? Ay wala yung lakaw ra ba? Hala nga lang, lakaw man. Naman si TL. Meow. Kanang maningil ni. Ha? Maningil. Mingil sa? Dako kay tugkol na mo. Oh, dako kay siya call na ko. Asa na yung asawa eh? Cool. Cool kog sa bawl? Basta, call. Basta, Kasi cool. Kung saan cool? call. Kami na kay bawa to kay mga sugalon ni. Ana, call. Ana. Cool. Ana, call. Asa bi? Taguan na ni mo no. Wala ay nilakaw lagi. Na, sige lang tago-tago ni Nisa dako Wala kay kasi pag mo utang ko. sudlo niyo dire oh. Sud mo dia oh, tanawa. Paabot ta diri day. Di ta mo lakaw ugwa si Nisa. Wala si Nisa. Pila may utang hapon. Pila may taga ni nimo dai? 36. 26 pesos. Mel. Ada ko agad po na Dako jud, mao Mga- ni. 40. pesos. Mel. Naunsa hapit naman na. Ano nga, kaya dako ba mo patad sa tunga? Pila man yung tunga dai? 5K. Bihan ninyo sa mura mo mga kanang asindira no? Ang tungit. Ayun, sige daghang saba din ha, kay mga asawa dako kay utang. No, sa kay bayar ato. Mao na tungit pa. Iubak na. Bayaran Ari na, ko, Bebe. masakiton. Bayar. Otro pod. Mana pangundang na otro pod. Oh my God! Mana pangundang naman na ng bisyo Mare ay. jud mi. Pangundang mo ng bisyo ana, masakito na kayo. Foto na mo imong asawa. Ulang, wako kay ba kung sa patong oras sa mauli kay kanang berti na mangita pa man to pang palit og bugas. Makabayad na jud siya Ay lang, mga katungit mo, marang na yung mga gamay, jigtingsi. Atuan to sinisay sige ko din ha. Okay ba, asa to, maadto, nga nagutong adto, na to, bahala. Atuwa ba? Di ko, Diri, ako, balay. Sa bahala gabi. Di ka mo to? Di, lagi. Oh, diri na mi. So, diri na mo, Kan kay umo sa ila. Si Ungo. Oh. Kapuya, nagbarog dira eh. Hoy. Wala man si Nisa. Wala man si Nisa. Ikaw sa bayad. Sabi! Kwarta, eh. Kwarta, mahimo ng 20 mil. Wala lagi kwarta. Mahimo ng this side, ay this city. Wala lagi kay kwarta, Ah, may kung bayad diri, wala lagi. Ha? Sa maray. Sa uulitin! Sige, salamat. Ari na me. Kalang ano sa marag na ilublog. Na! Dangat na hindi ilublog. Mo na, bisinasa na ilublog mo kay nampay kwan. Na, okay na pala man. Hi, guys! Hi, Nisa! Labas, sulti ni mo ba? Sulti agit ni mo. Uy! Kay? Dax tayo! Dax kay ba na ba? Uy, 16 na lang imong utang. 20 na sa. Ha? Sa ulitin! Ba, 20 na sa diri sa kwa. Bye-bye! Salamat! Daku ako discount! Na mo ka! Sila? Oh my God! Maura kaya po na mo posisyon sa Rio? Ay, di na! Palit ako buka! Nausap ka! Okay, batasan. Ano yung batasan? Pag-ikan ako ganina,
ay paglawas ngano ngano Dako kay kagutang tunggahan mo ka amiga kontra sa kanya. Naningil diri, natagbaguat. Sikulata ko sa kama. sure ka lang. Dili, Hindi ka sure? dili na kong usab. Dili ko mapuyo diri, di ka mag-usab muli ko sa mua. Ay ayaw Ang silwin eh. ayaw kay kanang Maningil na sa balik sa dili katunga. lagi to Katunga lagi ko ha. dili na lagi to maningil bayran na tulak ko sila. Dili. Nasa Kay ka? bahit ito, uli ko mo. Uli ko mama. Ayaw na kuli lagi kay ako akong bayran sila. Ato ko mama, papa. Lab, ayaw kuli lab oy. Uli lagi ko. Ayaw lagi kay kanang. Ang bayran man kanina. Kaya ako po. Sige lang. Ayaw kuli lab. Ayaw kuli ayaw kuli.